Siguro ang ginahuna nimo karon kay daghan na kay kag mga higala. Kana ang nasulod sa imong hunahuna kay wa man kakabalo kung unsay tinuod kahulugan sa friendship. Timani ha, dili tanang kaila nimo imong higala. Dili tanang naa sa imong kiliran imong higala. Ug mao ni ang pito ka hinungdan kun ngano. Number 1, naa sila sa imong kiliran pirmi pero dili masaligan ug dili masangpit panahon sa problema. Maunay dakong problema. Kung basihan nato ang giingon sa Proverbio 18:24, naay magkauban nga magdinautay. Apan naay higala nga muunong labaw pa sa igsuon. Nasabdan nimo, naay kauban nimo pero dauton ka. Pero ang tinuod nga higala, muunong labaw pa sa igsuon. Ang pangutana, naa ba kay inaana nga higala? Kung naa, mas maayo. Kung wala, mas maayo pang mag-inusara na lang kaysa masugama ka sa kadaot. Pero aya ka mangitag tinuod nga higala, dapat positibo pud imong batasan. Number 2, ay pag-expect nga mahigala nimo ang imong namit kay usahay lahi-lahi tag vibes. Dawaton na lang nato nga dili tanan mahimong higala nato. Way pulos kung atong pugson ang dili angay. When I say not everyone you meet is not meant to be your friend, I mean that not everyone can be trusted. Not everyone cares about you. And not everyone loves you. Siguro sa 100 ka tawo nga imong namit, duha lang siguro ang imong maamigo dira. Lisod na kayo mangitag tinuod nga higala sa panahon karon. Because some people are just pretending to be good and kind so that they can use you to achieve some personal things. Pag human nilag kuha sa ilang gusto, mamiya na dayon na sila sa imo, leaving you disappointed and hurt. Mo nang pag-amping. Number 3, daghan na kaayog piki nga tawo. Makalagot unaon-naon ba nga ang tawo nga permi nimong kasabay maumanda ito'y muunay nimo. Di ba? Wa ka nagdahom nga mabuhat niya. Naiinaana nga mga sitwasyon. Bisag kasabay nimo sila pirmi, di man mabahasan nimo ilang hunahuna. Naman goy mga tao nga grabe ka maayo magpakaron ingnon. Maayo kay sila mo peke sa ilang emosyon. So it's not easy to see them for who they are. Fake friends might stay with you for your money, for your fame, or just about anything they find you could be useful with. That's probably one of the most disappointing truths. There's gonna be all kinds of people everywhere. You just gotta identify them and stay away from such people and find good company. Number 4, naay ubang tao nga nakigigala lang nimo kay gusto nilag chismis bahin sa imong kinabuhi. Di ba ang pundasyon sa friendship kay mutual interest? Unsaon man kung maayo kay siya mo pakitag interest. Syempre mag-open up jud ka. Lami kayo ka storya, di ba? Mura jud nag-care ba? Pero interesado lang di ay siya para lang naay makuhang info nimo. Para naa siya machismis bahin nimo. Wa man tika gipa-overthink. Pero mao jud nay kamatuoran. Timani ha, dili tanang naminaw nimo kay nag-care nimo. Ang uban kay naminaw lang para naa sila'y makuhang info. Mao nang pag-amping sa mga gipang-opinan nimong storya. Number 5, ay sa pag-ingon nga mag-amigo mo o mag-amiga mo kung wa pa ka kaila niya. Lisod kaayo ilhon ang taong peke kung naa pa ka sa abunda nga sitwasyon. Pero kung mapurdoy kag kalit, dira nimo sila mailhan. Mura silag mga hulmigas, mutungha rag kalit basta naay kanunon. Inaana po ang kahimtang sa mga tao kung abunda pa sila. It's all perfect and fun. But as soon as hardships arise, you begin to see the real color of that person. Ang tao nga nakaila nimo, wala nimo na ilhi. You don't really know someone until adversity comes. Katong ginalibre nimo sa una, di na mo duol kung anak kay kalibre. Halos tanang tubag nila, busy daw sila. Para lang nairason, ang kalisod sa sitwasyon, ang magpatangtang sa maskara sa tao. Masukod nimo ang panaghigalaay sa lisod nga sitwasyon. Number 6, tanang tao nga nisulod sa imong kinabuhi, di nimo mahimong higala. Kaya ang uban, ning bisita lang sa imong kinabuhi. Friends, come and go. Kanang mga tao nga kabanding nimo ron, di na magpundo sa imong kinabuhi. Because people often make connections based on a shared social environment. Lahi-lahi manggudtag purpose sa kinabuhi. Magkabulag ratang tanan tungod sa mga pangandoy nga gusto natong kabuton. Pareho ra gud sa una, katong nang eskwela pa ta. Daghan tag nasuod, di ba? Pero karon, wala sila sa atong kiliran. Real friendships endure the test of time and hardship. Situational ones don't. In reality, not everyone is your friend. Some people are just passers-by in your life. Number 7, gigamit ra kanila. Believe me or not, some people sure master this game. Timan magamit lang ka sa mga tao kung magpagamit ra pud ka. Mabuhat na nila sa imo, kay nakita man nila nga wa kay pakabana. Perhaps it's because you don't know how to communicate your needs. They do something and then it hurts you, but you don't feel brave enough to speak up. Daghan akong nakaila nga nagpakahilom na lang para wa daw samok.
Pero sa tinuod lang, pwede naman kang musturya kung naapektuhan na ka. I really believe most people are good. They don't know that they're making you feel that way. Take the time to communicate about why they do this and why they do that. Pero kasagaran, gigamit lang kanila kaya naa pa man sila makuha nimo. Usahay gani nakigdikit sa imo. Kaya ang imong partner man di ay ang biktimahon. It's not always easy to realize that you are just a friend of convenience to someone. But if you pay attention, you will see the red signs. This person will only show up when they need something. And of course, if someone behaves this way, they are not your friend at all. Even if you thought they were. Mao niyang timan dili tanang nakaaway nimo, kaaway nimo hangtod sangtod. Usahay ang giilan nimong higala, mao tinuod nimong kaaway. Kung paminaw nimo, real friends na nimo sila, nara na sa imo. Kay ikaw may nakadikit nila, pero hinaot na mag-amping ka. It's always better to stay realistic about the connections you make with other people.